Karong adlaw para ni sa mga bata. Mga bata, andam na bumuy pa ila sa inyo ang amiga ni Tita Candy. Oh, ang amiga ni Tita Candy ginganlan og Midyas. So Midyas, dali na ila mo Midyas. Kisa mo nga ni pa ila. Taga-tiin mga Midyas. Taga Pardo kuno si Midyas. So unsa may itudlo ni mo ron sa mga bata Midyas? Unsay maayong buhaton kung alas 6 na sa gabi. Unsa di ay? Unsa man di ba maklaro imong tingog? Ay, nag-practice pa man siguro ta. Nag-practice pa guro ta. Sige daw, unsa may angay buhaton ganito? Unsa to? Muamin. Sige daw, be, sample daw sa pag-amin. No, very good ni mo Midyas. So, usa sa mo kanong sa muamin, unsa pa jud angay nga dapat ang bata kabaw siya sa iyang buhaton. Ang tita, alis ka gamit.